Unsay pasabot sa saysay sa Biblia? Unsay girepresentahan sa marka sa mapintas nga mananap? Unsaon ako paglikay sa iyang marka? Kinsa ang mapintas nga mananap sa pinadayag 13? Gustuhon nimong hibalaan kining mga tubag sa Biblia? Ako si Cami Yutman ug kini ang paghubad sa mga tagna sa Biblia. The rise of an international pandemic, polarizing global politics, mismanagement and corruption, increasingly destructive natural disasters. The bushfires in Australia are a warning of what may be to come around the world. What does it all mean? What does the future hold? Join international speaker Cami Yutman on a journey for answers in unlocking Bible prophecies. In her travels around the world, she's come face to face with real-life struggles, but in the midst of them, she's found miracles of hope. Join Cami Yutman for Unlocking Bible Prophecies as she shares how Bible prophecy is being fulfilled faster than ever before. Maayo pagbalik alang sa lahi na usab nga yugto sa paghubad sa mga tagda sa Biblia. Kung una pa nimo kini pagtan-aw, makaadto ka sa awr.org/Bible ug makita nimo ang tanang milabay nga mga yugto. Ang topiko gahapon usa sa ako mga paborito, makapahumpay kaayo kanako nga mahibalo nga ang Dios sa gugma nagahimo sa tanan niyang mahimo aron sa pagluwas kanato. Apan kun magpili ta paghimo sa atong kaugalingong dalan, dili ta niya silutan hangtod sa kangturan apan maghatag lang sa kinabuhi karon ug maora na. Apan luyo ni Ana ang kamatuuran nga iyang ablihan ang mga libro sa paghukom ngadto kanato kahibulungan. Karon atong tun-an ang topiko nga magakuha og tubag bisan gikan ni atong wala nagatuo sa Biblia. Napainila kini sa Hollywood ug nahatagan og sayop nga pagsabot sa kadaghanan. Ang marka sa mapintas nga mananap seryoso nga topiko nga angayan ug lalom nga pagtuon. Gusto ninyo magpabilin ka uban ako mga higala? May mga pangutana ba kamo mahitungod sa mga suhito nga atong gitun-an? O base na mo'y mga pangutana sa Biblia nga dili kabahin niini? O kung aduna kamoy hangi sa pag-ampo, tuplo ka lang ang link sa ubos ug magmalipayon kami pagtubag sa imong pangutana o pagpaminaw sa imong hangi sa pag-ampo. Mag-ampo ta dayon mo adto ta sa atong topiko ang marka. Langiton nga mahan, Ginoo, hawasi ako sa akong kaugalingon, puna ako sa imong balang espiritu, hinaot imong pulong lang akong isulti karon ingon nga imong sudlanan. Hatagi kami tin-aw nga sa labutan ni ini nga hisgutanan. Ang marka sa mapintas nga mananap, importante kaayo nga amo kining mahibaluan, Ginoo. Og ablihi among kasing-kasing karon aron mas mulalom pa among paghigugma kanimo karon. Bisan ni ini nga seryoso nga kamatuoran, Ginoo. Among nakita imong gugma sa bililhon og makagagahom nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Gusto na ko magpahat mahitungod kang Michael nga nagpuyo sa amihang dapit sa Tanzania. May gwapa siya nga asawa og pamilya og nagtanom siya mga utanon aron ibaligya. Kristohanon siya sa dihang batanon pa siya apan paglabay sa mga katuigan hinay-hinay siyang nalimot sa Dios. Napahilo na si Michael nagmenyo og nagtanom og mga utanon aron ibaligya. Mapasirgarbuhon siya sa iyang lunhaw nga tanaman og ginalimpyuhan kini. Apan may nahitabo nga makabalda sa ilang malinawon ug malipayon nga kinabuhi ug maguba sa mga tanom ni Michael. Nagsugod siya problema sa mga ihalas ka baboy nga musulong sa iyang tanaman sa gabi nga nagaguba sa iyang mga tanaman ug nagakaon sa iyang mga utanon. Aron mapanalipdan iyang tanom, nagsugod siya pagtukaw tibuok gabi aron pagbantay. Usa ka gabi sa diyang nagpasiga siya sa kalayo alang sa taas nga gabi gipaandar ni Michael iyang radio. Bago alang kaniyang istasyon nga nagtukar apan ang mensahe murag pamilyar. Daghan na kaayong katuigan ang milabay sukad na kadungog siya mahitungod kang Ginoong Hesus. Layo na kaayo kini sa iyang handumanan. Paspas milabay ang kagabhion ini panahon na og sa misanag na ang adlaw, ang radyo nagtukar gihapon sa istasyon nga iyang nahibalaan sa unahan nga Adventist World Radio. Sa ikaduhang gabi giliso na usab ni Michael ngadto sa AWR ug niining panahon na nag-imbita siya og 5 ka mga silingan aron makapaminaw usab uban kaniya. Sa ikatulong gabi usa ka mensahe sa pagtuo ang mipagawa sa radyo. Natandog iyang kasing-kasing og miingon siya sa iyang mga higala, adunay Dios nga dako gayud nga makapanalipod sa atong mga tanom nganong nagtukaw man ta sa tibok gabi. Nakadesisyon si Michael nga hatagan niya lahing kahigayunan ang Dios. Sa paningkamot nga masulayan kun matuod ang Dios, nagpabilin si Michael sa iyang balay anak nga gabi inay nga magbantay sa iha nga mga tanom. Gitigom niya iyang pamilya sa pagpaminaw sa AWR ug nag-apo sa pagpanalipod sa Dios. Sunod buntag, midalagan si Michael sa iyang talamnan pagtan-aw sa iyang mga tanom. Kahibulungan wala na daot iyang mga tanom. Nalipay kaayo siya ug midalagan siya aron pagpahat sa balita sa iyang pamilya.
Sa pinakaunang hitabo sa ikinabuhi na sabtan niya nga ang Dios matuod ug nag-amuma kaniya. Matag gabi, muuli si Michael sa ilang balay maminaw sa iyang radyo ug dayon mag-ampo alang sa pagpanalipod sa di pa siya matulog nga malinawon. Nagsugod pangutana iyang mga silingan, nakita nila nga ginalabyan lang sa mga baboyng ihalas ang talamna ni Michael aron pagkaon sa mga nagpalibot nga mga tanom. Siguro sila nga may kalabutan ang yamyam niini. Gikalipay ni Michael ang pagpahat mahitungod sa radyo ug sa Dios nga mo'y nagapanalipod sa iyang mga tanom gikan sa mga baboy. Daghan sa iyang mga silingan may desisyon nga sulayan nila ang Dios ug maminaw usab sa AWR sa ilang balay inay nga bantayan nila ilang mga tanom matagabi ug wala na jud nagsamok ang mga baboy sa ilang mga tanom. Wala madugay si Michael, iyang pamilya og 30 ka mga tawo sa iyang baryo mihatag sa ilang kinabuhi ngadto kang Ginoong Hesus sa bautismo. Kauban ang pahiyo miingon si Michael, nagpasalamat kaayo mi sa AWR kay kun wala mi nakadungog diini nga pagsibya, naara siguro mi gihapon sa kangit-ngit nagbantay sa among tanom gikan sa mga baboy ug dili sab na moadunggan ang mahitungod kang Ginoong Hesus. 3 ka tuig ang milabay, nagpadayon pagtubo ang mga tanom ni Michael. Ug wala na jud mibalik pa ang mga baboy. Ganahan kayo si Michael magpahat mahitungod sa Dios ug siya usa na karon ka misyonero. Ang iyang gugma kang Ginoong Hesus napukaw ug may kaikag siya nga natawo gikan sa iyang personal nga kaagi sa pagtuo ug pagsalig. Kining tanan simple nga resulta sa pagsibya sa radyo ug sa Dios nga makagagahom nga nagatubag sa pag-ampo. Kini nga sugilanon maanindot nga pasundayag sa tawo nga nagbutang sa iyang tibuok nga pagtuo sa pag-amuma sa Dios. Kinahanglan ibutang ato pagsalig ngadto sa Dios bisan sa gagmayng mga butang. Aron kun moabot na ang dagkong mga isyu, nakatukod na kita og kaisog og pagtuo sa pagbarog alang sa Dios bisan pa unsa ang mahitabo. Ang plano sa Dios mao ay pinakamaayo sa kinatibuk-an ug bisan sa kinagagmayang detalye. Ang iyang mga pamaagi adunay kahulugan, puno kini sa hustisya. Busa sa dihang mutanaw kita kung sa unsang paagi matapos ang kalibutan makasali kita sa pamaagi sa Dios. Kay ang iyang pamaagi sa pagbuhat pinasikad sa gugma. Matinud-ano nako nga handom karon ang pagpadayag sa klaro nga pulong sa Dios sa inyong atubangan. Nagatuo ko nga ania kamo uban kanako kay nagapangita kamo sa kamatuoran. Kinahanglan nimo magdesisyon kung unsa ang kamatuoran og sayop. Kung aduna kay makita nga supak sa pulong sa Dios, kinahanglan nimo kanang isalikway. Apan kung nagapangita ka sa kamatuoran sama sa tinago nga bahandi, dawata na nga kamatuoran kung giunsa ka na pagpadayag sa balang espiritu kanimo. Higala kinahanglan nimo og nako nga mahibalo og unsa ang paabuton ug unsay likaya nato. Importante kini tungod kay kung magpasidaan ang Biblia nga adunay mahitabo, makasalig ta nga mahitabo ka na kung unsa gayud ang giingon sa saktong panahon. Nag-uban kita sulod sa 9 ka mga presentasyon ug nakita nato ang pagtuman sa Dios sa iyang mga pulong. Ginapaandam ta niya pinaagi sa propesiya dili aron maparalisa ta sa kahadlok apan aron masangkapan ta sa kaalam nga magresulta sa kaisog. Ang kamatuoran sa Dios wala ginapadala aron pagpakaulaw ni bisan kinsa apan aron makahatag og kahayag. Ang akong tuyo karon ug sa tanang panahon, dili ang paghadlok apan paghimo kanimo nga matinud-anon. Ang tinuod nga Kristohanon dili kontra sa uban, apan batok sila sa bakak nga sistema nga nag-ulipon sa mga katawhan. Katuyuan sa yawa ang ipiki ang kamatuoran. Ug ang tanan nga gihatag sa Dios alang sa kaayuhan sa tawo, ginabali sa kaaway alang sa imong ikadaot. Mao nga gihatagan ikaw og pagpili. Pinadayag 1:3, bulahan siya nga nagabasa og sila nga nagpatalinghog sa mga pulong sa tagna ug nagabantay sa mga butang nga nahasulat niini kay haduol na ang panahon. Ihatag ba nimo ang imong pagsalig sa inila nga mga tradisyon sa tawo o imong tugutan ang Dios sa paghatag sa katapusang pulong sa grabe ka importanteng topiko karon? Hinumdumi ang atong tema mao. Kung anaa ka na sa Biblia, ako nang tuuhan. Kung supak na sa Biblia, dili na alang kanako. Ang pinakamakahadlok, makalilisang ug makapakurat nga lengguwahe sa tibuok libro sa pinadayagi gamit paghulagway sa marka sa mapintas nga mananap. Basahon nato giunsa sa Dios paghulagway sa silot ni atong modawat sa marka. Pinadayag 14:9 hangtod 11.
Ug may laing manulunda ang ikatulo misunod kanila nga nagaingon sa taas nga tingog kung kinsa ang nagasimba sa mananap nga mapintas og sa iyang larawan ug nagadawat sa timaan sa iyang agtangkon sa iyang kamot, siya magainom usab sa bino sa kaisog sa Dios nga gitagay sa walay simbog sa kupa sa iyang kaligotgot. Og pagapaantuson siya sa kalayo ug sa azofre sa atubangan sa mga manulunda nga balaan ug sa atubangan sa kordero ug ang aso sa ilang pag-antos nagautbo ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan ug sila walay kapahulayan sa adlaw ug sa gabii, sila nga nagasimba sa mananap nga mapintas ug sa iyang larawan ug bisan kinsa nga modawat sa timaan sa iyang ngalan. Atong ilhon sa dili maduga ang kinaiya sa marka sa mapintas nga mananap apan sa dili pa kinahanglan nato mahibaluan nga bisan kinsa nga modawat sa marka sa mapintas nga mananap mawala hangtod sa kahangturan. Nagsulti ang propesiya nga kadaghanan sa katawhan sa kalibutan mopili sa marka sa mananap nga mapintas. Ang Dios nagtudlo dinha sa pinadayag nga ang tanang tawo sa kalibutan paspas nga ginabahin sa duha ka grupo. Ang usa ka grupo magasunod sa Dios sa langit ug magadawat sa timaan o marka sa Dios. Ang pikas bahin magasunod kang Satanas nga girepresentahan sa mapintas nga mananap ug sila magadawat sa iyang marka. Makasusubo gawas ang tawo sigurado nga nasayod kun unsa ang marka sa mananap nga mapintas siguro gayud nga piliun niya kana nga marka. Kinahanglan positibo kita nga atong mailhan ang marka sa mananap nga mapintas dinha sa pulong sa Dios. Hinumdumi nga atong gitun-an giun sa pagkahimo sa ikaupat nga sugo nga timaan sa Dios. Atong nakatunan nga ang timan adunay tulo ka mga sangkap, ngalan sa Dios, titulo o opisina sa Dios ingon nga atong magbubuhat, iyang teritoryo o kamanduan ibabaw sa langit ug yuta. Naghatag ang Dios sa iyang katawhan og ilhanan, timaan, marka sa iyang gahom sa pagkamagbubuhat ug pagkamanluluwas. Ang sugo sa ikapito nga adlaw dinha sa Exodus 20 bersikulo 8 hangtod 11 nagaingon hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Kinahanglan natong bantayan ang igpapahulay sa tibuok natong kaliwatan ingon nga walay katapusang pakigsaad dinha sa atong Dios. Ilhanan kini taliwala sa Dios ug sa iyang mga linuwas hangtod sa kahangturan. Ezekiel 20 bersikulo 2 nagaingon gihatag ko kanila ang akong mga adlaw ipapahulay aron mahimong usa ka timaan sa tiliwala kanako kanila aron sila makaila nga ako mao sa Jehova nga nagabalaan kanila. Aron atong mailahan ang marka, kinahanglan usa natong hibaluon ang mananap nga mapintas. Sa propesiya unsay girepresentahan sa mananap? Ang Daniel 7:23 nagaingon, ang ikaupat nga mananap mao ang ikaupat nga gingharian sa yuta. Ang mananap sa propesiya nagrepresentar og gingharian, panggobyerno o yutanong organisasyon nga nagadumala. Ang pulong wala nagapasabot og dili pagtahod, wala kini nagkahulugan og mananapon nga kinaiya. Ang paghulagway sa matag mananap hulagway sa may kalabutan nga gobyerno. Matud pa sa pinadayag 13 bersikulo 1, kini nga mananap nga may marka mugimaw gikan sa dagat. Unsay girepresentahan sa tubig dinha sa propesiya? Pinadayag 13:1. Og mitindog siya sa baybayon sa dagat, og nakita ko ang usa ka mananap nga mapintas nga migimaw sa dagat nga adunay napulo ka mga sungay ug 7 ka mga ulo, ug sa iyang mga sungay may napulo ka mga diadema ug sa iyang mga ulo ang mga ngalan nga pasipala. Pinadayag 17:15. Og nagaingon siya kanako, ang mga tubig nga hingkit-an mo nga ginalingkuran sa bigaon mao ang mga katawhan ug mga panon sa katawhan ug mga nasod ug mga sinultihan. Busa ang Biblia naghubad sa iyang kaugalingon. Makita nato nga ang tubig mga tawo, katawhan og mga nasod og sinultihan. Sa propesiya ang tubig nagrepresentar og dapit nga puno og katawhan, masa sa katawhan. Sa pinadayag 13, bantayi nga kini nga mananap nga mapintas nga may marka nga kinahanglan dili nako dawaton, may 8 ka mga kinaiya. Busa atong tan-awon kining 8 ka mga kinaiya gikan sa libro sa pinadayag. May usa lang ka entidad nga nakabaton ni ining tanang 8 sa tibuok kasaysayan, usa lang. Gusto na ko muhunong usa dinhi. Sa di pa ta mo padayon, importante alang kanako ang pag-ingon kaninyo nga magatuon kita og bugat, sensitibo nga topiko karon. Magakutlo ako gikan sa mga dokumento sa kasaysayan nga walay tuyo sa pagpasangil og mga tawo apan pagpakita nga ang propesiya nagakatuman. May mga anak ang Dios sa matag kultura, sekta o sistema sa tinuuhan. Sa dihang makadungog sila sa iyang tingog, iyang kamatuuran, dili sila magduha-duha pagsunod. Bisan pa kini nagabuot pasabot nga ilang biyaan ang ilang tradisyon. Ang impormasyon nga gikutlo dinhi alang lang kini sa usa ka sistema nga may daghang doktrina nga klaro natong makita nga supak sa kasulatan.
Unang kinaiya, ang mananap magadawat sa iyang gahom, lingkuranan ug otoridad. Pinadayag 13:2 ug ang mananap nga mapintas nga akong hingkitan sama sa usa ka leopardo ug ang iyang mga tiil ingon sa mga tiil sa usa ka uso ug ang iyang baba ingon sa baba sa leon ug kaniya gihatag sa dragon ang iyang gahom ug ang iyang trono ug dakong pagbulutan. Ang kasulatan naghulagway kang Satanas nga mao ang dragon. Pinadayag 12:4 ug ang iyang ikog nagaguyod sa ikatulo ka bahin sa mga bituon sa langit ug sila ginapanalibay niya sa yuta ug ang dragon nagapamutang sa tubangan sa babayi nga haduol ng mga anak aron iyang lamyon ang bata si Ginoong Hesus sa diha nga kini iyang ikaanak na. Ang dragon panguna nga nagrepresentar kang Satanas apan nagasimbolo usab kini sa pagano nga Roma, nasod nga gigamit ni Satanas. Nasayod ta niini kay dinha sa Mateo 2:16 nakita nato nga gigamit ni Satanas si Hari Herod, Romano nga pangulo, sa pagsulay pagpatay ni Ginoong Hesus pinaagi sa pagpatay sa mga kabataan sa Bethlehem. Klaro ang kasaysayan nga ang papanhon nga Roma, bot pasabot, simbahan sa Romano Katoliko o mga kapapahan, nakadawat og gahom, otoridad ug kapital nga syudad, gikan sa karaang pagano nga Roma, karaang politikanhong panggobyerno. Kinutlo gikan sa manunulat sa kasaysayan si Karl Eckhart sa iyang sinulat ang kapapahan o kalihukan sa kalibutan, kini nagaingon, sa dihang nabungkag ang imperyo sa Roma ug nakuha ang iyang lugar sa daghang mga mabangis ug salbahe nga mga gingharian, ang simbahan sa Romano Katoliko wala lang na independente gikan sa estado sa mga relihiyosong kalihukan apan nagdominar usab og kalibutanong kalihukan. Kinuto usab gikan kang Adolf Harnack sa iyahang sinulat-on sa ang Kristyanismo. Gitulod sa Romano nga simbahan ang iyang kaugalingon ngadto sa imperyo sa kalibutan sa Romano diin kini ang tinuod nga pagpadayon. Ang Santo Papa mao ang manununod ni Cesar. Tan-aw nato ang ikaduhang kinaiya. Ang mananap mahimong usa ka gahom sa tibuok kalibutan. Pinadayag 13:3 ug 7. Og nakita ko ang usa sa iyang mga ulo ingon sa nasamaran nga ikamatay ug ang iyang samad nga ikamatay naayo na ug ang tibuok nga yuta na nga hibulong nga nagasunod sa mananap nga mapintas ug gihatag kaniya ang pagpakigubat batok sa mga balaan ug pagdaog kanila ug gihatagan usab siya og pagbulutan ibabaw sa tanang banay ug katawhan ug sinultihan ug nasod. Walay makiglalis nga sa panahon sa tunga-tunga nga katuigan ang kapapahan sa pagkatinuod gahom sa tibuok kalibutan. Sa makausap pa ang kapapahan mahaom sa mao nga paghulagway. Si Pope Gregory nga ikapito nagmantala sa pagkahingpit sa simbahan sa Romano Katoliko. Nagpahayag siya nga ang simbahan wala gayud na sayop og dili gayud kini masayop dinha sa Biblia. Siya usab misunod pag-angkon nga siya may gahom sa pagpahawa sa mga emperor og mipahayag nga walay sentensya nga iyang isulti nga mahimong balihon ni bisan kinsa apan nga may katungod siya sa pagbali sa desisyon sa uban. Ikatulong kinaiya. Ang mananap magdumala sulod sa 42 ka mga bulan, pinadayag 13:5 ug gihatagan siya og baba nga nagasulti sa mga butang nga dagko ug mga pasipala ug gihatagan siya og pagbulutan sa pagbuhat sulod sa kapatan og 2 ka bulan. Ang kapanahunan sa pagdumala sa kapapahan kanunay nga gipunting sa propesiya ingon nga 1,000 ka tuig ug 260 ka mga adlaw ug pareha sa 42 ka mga bulan ug pareha usab sa 3 ug 2 ka mga tuig. Tanan nagsumada ngadto sa 1,000 ug 260 nga literal nga katuigan. Sa propesiya ang 1 ka adlaw katumbas sa 1 ka tuig. Busa ang 1 ka semana katumbas sa 7 ka mga adlaw nga katumbas sa 7 ka mga tuig. Ato kining makita sa Ezekiel 4:6, ang Dios nag-ingon ang tagsa-tagsa ka adlaw alang sa 1 ka tuig ako nagtudlo ni ana kanimo. Numeros 14:34 ingon sa gidaghanon sa mga adlaw sa inyong pagpaniit sa yuta bisan sa kapatan ka adlaw nga inyong gipaniiran kini magadala kamo sa inyong kadautan sulod sa kapatan ka tuig maingon nga ang tagsa ka adlaw magaisip sa tagsa ka tuig. Ang kasaysayan nagpakita nga ang kapapahan nagluto sa mga balaan sulod sa 1,260 ka mga tuig. Ang giilang nga legal nga paglabaw sa Santo Papa nagsugod ni atong 538 anyo Domini sa dihang si Emperor Justinian mipataas sa iyang kaugalingon ngadto sa obispo sa Roma ngadto sa posisyon sa ulo sa tanang simbahan. Inila kini nga mando sa Justinian. Ang tuig 538 AD nahimong likuanan sa kasaysayan sa Imperyo Romano sa dihang si Justinian mideklara sa iyang kaugalingon nga teologo gikan niini nga tuig ug dili na sundalo. Iyang gitabok ang babag sa iyang mando gikan sa pagano Romano
ngadto sa balaang imperyo sa Roma. Magdugang tag usa ka libo duha ka gatos ug 60 ka tuig ngadto sa 538 AD magdala kini kanato ngadto sa tuig 1798 nga mao ang tuig nga ang Santo Papa gipahawa sa trono sa diyang ang general sa Pransya nga si Berthier ilalom ni Napoleon nagdala kaniya ngadto sa pagkabihag. Mga 18 ka bulan ang milabay namatay ang Santo Papa sa pagkadisteryo sa Pransya. Kini nga buhat nagtapos sa gahom sa kapapahan bahin sa pagpatuman sa mga sugo sa Papa sama sa gitagna sa propesiya. Ikaupat nga kinaiya ang mananapsad-an sa pagpasipala. Pinadayag 13:5 og 6 og gihatagan siya og baba nga nagasulti sa mga butang nga dagko og mga pasipala og gihatagan siya og pagbulutan sa pagbuhat sulod sa kapatan og 2 ka bulan og gibungat niya ang iyang baba sa mga pasipala batok sa Dios. Aron pasipalahan niya ang iyang ngalan ug ang iyang tabernakulo bisan ang mga nagapuyo sa langit. Ang balaang kasulatan nagulagway sa pagpasipala ingon nga pag-angkon nga ikaw Dios sama sa gipakita sa 1 Jes 33. Ang mga Hudiyo na nagpanubag kaniya nga nag-ingon dili tungod sa maayong buhat nagabato kami kanimo kun dili tungod sa pasipala kay ikaw nga tawo nagapakadiyos ka. Ang pagpasipala nagaangkon usab sa gahom sa pagpasaylo sa mga sala sama sa gipakita sa Lucas 5:21 ug ang mga eskriba ug ang mga parisiyo mingsugod sa pagpinangutan-anay nga nagaingon kinsa kini nga nagasulti sa mga pasipala kinsay arang makapasaylo sa mga sala kun dili ang Dios lamang. Ang sunod nga pahayag madawat ba nga pagpasipala? Kinutlo gikan si Ferraris Ecclesiastical Dictionary, ang Papa may dako kaayo nga dignidad ug tinuboy kaayo nga dili siya yano nga tawo apan ingon siya nga Dios. Ang Dios nun nga monarko ug taas ka emperor, hari sa mga hari, nga kun mahimo ang mga manulunda masayop sa pagtuo, sila pagahukman ug ipalagway sa Santo Papa. Kinutlo gikan kang Christopher Marcellus sa iyang sinulat sa Oration in the Fifth Lateran Council. Ikaw pa usa ka Dios sa kalibutan. Kinutlo sa Catholic National, ang Santo Papa dili lang representante ni Hesukristo, apan siya mismo si Hesukristo natago ilalom sa tabil sa unod. Ikaduhang Tesalonica 2:3-4, dili ka mo magpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsa nga paagi kay dili mahatabo kun dili mo abot pa pag-una ang pagkahulog gikan sa pagtuog ikapadayag ang tawo sa sala. Ang anak sa pagkawala, siya nga nagapatok ug nagatuboy sa iyang kaugalingon batok sa tanan nga ginganlan Dios kun ginasimba sa pagkaagi nga magalingkod siya sa templo sa Dios nga magapasundayag sa iyang kaugalingon ingon nga Dios. Magkutlo tagikan sa Catechism of the Catholic Religion, New York, 1924. Pangutana, makapasaylo ba jud ang pari sa mga sala o magdeklara lang siya nga sila gipasaylo? Tubag, ang pari tinuod nga makapasaylo sa mga sala sa hiyas sa gahom nga gihatag kaniya ni Hesukristo. Kinutlo kang St. Alphonsus Liguori, The Dignities and Duties of the Priest. Ang pari may gahom sa mga yawi o gahom sa pagluwas sa mga makasasala gikan sa impyerno nga magahimo kanila nga tako sa paraiso ug ang Dios mismo obligado nga mosunod sa paghukom sa mga pari. Ang pari mamahimo nga matawag nga magbubuhat sa iyang magbubuhat. Itugot nga ang pari ingon ni St. Lawrence Justinian, muduol sa halaran ingon nga usa ka Kristo. Ikalimang kinaiya, ang mananap makadawat og makamatay nga samad nga maayo, ug ang tibuok kalibutan mosunod kaniya. Pinadayag 13:3. Og nakita ko ang usa sa iyang mga ulo ingon sa nasamaran nga ikamatay ug ang iyang samad nga ikamatay na ayo na, ug ang tibuok nga yuta ng hibulong nga nagasunod sa mananap nga mapintas. Dili sila pisikal nga nagalakaw ug nagsunod kaniya. Kalihukan kini sa panghuna-huna. Nanghibulong sila sa mananap nga mapintas ug anaa sila sa mga panghuna-huna sa mananap nga mapintas, mipili sila sa pakigig-usa sa gahom sa mapintas nga mananap. Ang kapapahan nakadawat og sama sa makamatay nga hampak sa dihang ni atong 1798 gibihag ni Berthier ang Santo Papa ug namatay kini sa pagkadisteryo. Katunga sa Europa naguna-una nga natapos ng kapapahan niini nga panghitabo. Apan ang Dios nagsulat nga ang samad maayo ug ang impluwensya sa kapapahan magtubo hangtod ang tibuok kalibutan magsunod sa iyang pagiya.
Nagpahayag si Pope Francis og grabe nga pangandoy alang sa paghiusa sa Orthodox sa Sidlakan, sa Anglikano ug uban pang dagko nga mga protestanteng denominasyon. Gisugdan niya ni nga inisyatibo sa usa ka halandomon nga live video chat kauban ni Kenneth Copeland ug sa iyang kongregasyon. Ang Katoliko ug karismatik nga pagbag-o mao'y paglaom sa simbahan, sinulti ni Anglican Episcopal Bishop Tony Palmer. Nakita sa akong asawa nga mamahimo siyang Katoliko, karismatik, ebangheliko, Pentecostal, ug madawat ra jud kaayo na sa simbahan sa Katoliko. Naghugyaw ang katawhan. Ang bungaw taliwala sa Katoliko ug Protestantismo paspas kaayo nga nagasirado. Apan, samtang ang Roma wala na bag-o. Daghang protestantismong simbahan ang nagakompromiso sa ilang patukuranan nga pagtulunan nga masusama sa Roma ug wala na nagaprotesta batok sa ilang mga binuhat sa tawo nga mga tradisyon. Ang gahom ug impluwensya sa kapapahan mapadayonon nga nagasaka sa milabay nga kasigluhan ang gidaghanon sa mga Katoliko sa tibuok kalibutan, labaw pa sa triple ang pagtubo nga duol sa 1.3 bilyones matod pa sa census sa 2019 sa Pontifical nga libro sa tuig. Ang kalibutan nagtanaw sa Santo Papa karon ingon nga bugtong paglaom sa kalibutanong panaghiusa gugma pakigday ito kaligdong. Tunong gayod sa gisulti sa Dios. Ikaunom nga kinaiya. Ang mananap nga mapintas may kahibulungang numero 666. Pinadayag 13:18, dinhi aniya ang kaalam ang may salabutan isipon niya ang numero sa mananap nga mapintas kay kinimaw ang numero sa tawo ug ang iyang numero unom kagatos ug kanuman ug unom. Ang Biblia klaro nga nagaingon nga ang 666 numero sa tawo. Ang moderno nga mga paghubad ni ini nga propesiya sayop nga nag-aplikar sa 666 sa daghan nga teknolohiya. Apan dili na to kinahanglan usikan atong panahon sa pagkatingala kung unsa kini kay ang Biblia nag-ingon nga tawo kini. Klaro nga ang teknolohiya, barcode, chip o unsa pa wala nagluto sa mga balaan sulod sa 1,260 ka mga tuig. Wala sila nagpasipala pinaagi sa pag-angkon nga sila Dios ug ang mga chip wala nag-aangkon nga makapasaylo og sala. Hinuon kini nga mga hiyas iya sa gahom sa mapindas nga mananap ang Antikristo. Apan sa di pa kita makatawag sa bisan unsang entidad nga Antikristo, kinahanglan nato masiguro nga nagtuman kini sa matag hulagway nga gihatag sa Biblia. Ang teksto klaro nga nag-ingon nga numero kini sa tawo ug usab numero kini sa mananap nga mapintas. Ang numero 666 naga-aplikar ngadto sa kapapahan, gingharian nga girepresentahan sa mapintas nga mananap, nga gipakita dinha sa chart sa mga titulo sa kapapahan ug numero sa tawo ang pinakataas nga magmamando ni ana nga gingharian. Nagdala niini nga kalinya sa tawo sa sala nga atong nabasa sa ikaduhang Tesalonica 2:3. Usa sa mga opisyal nga titulo sa Santo Papa, Vicarius Filii Dei o Puli sa Anak sa Dios, dali lang mapamatud-an sa kanon sa kapapahan ug uban pang mga publikasyon sa Katoliko. Sa nanotaryohan nga pahina gikan sa 1943, si Dr. Johann Quasten sa Katolikong Universidad sa Amerika nag-ingon, ang titulo nga Vicarius Filii Dei o ang titulo nga Vicarius Christi usa ka komon nga titulo sa Santo Papa. Kinutlo gikan sa Our Sunday Visitor, usa ka publikasyon sa Jesuit, ang titulo sa Santo Papa sa Roma mao ang Vicarius Filii Dei, nakasulat kini sa iyang mitra. O kung inyo kuhaon ang mga letra og idugang ang matag usa niini mokabot sila sa 666. Kinutlo gikan kang Protestante Dr. Henry Grattan Guinness dinha sa Babylon and the Beast, kini nagaingon usa ka Ingles nga opisyal nga may taas nga ranggo nga niadtong 1799 nakabaton og duol nga pagtan-aw sa mutya ug nga mga bililhong butang sa Santo Papa. Nakadiscovery ni anang panahona nga ang tiara sa Santo Papa anaa niini nga sulat, Vicarius Filii Dei. Daghang mga protestanteng simbahan karon nag-aplikar sa 666 sa katawhan inay sa kapapahan. Apan kung ang mga Katoliko ug Protestante nagkasinabot sa mao nga titulo, bisan pa ang mga Jesuits ang katilingban misaad sa pagpanalipod sa Santo Papa bisan unsay mahitabo, ang tanan nagpahimatuod ni ana sa ilang mga publikasyon. Kuha ang kantidad sa matag Roman numeral ug idugang sila tanan ingon sa gipakita sa screen. Busa V katumbas sa 5, I katumbas sa usa, C katumbas sa usa ka gatos ug uban pa. Pinaagi sa pagdugang sa matag letra mahimo kining 666. Magkutlo kita sa New Advent Catholic Encyclopedia, nag-ingon sukad sa ika-14 nga siglo, ang tiara sa Santo Papa may 3 ka level. Matud pa sa Vatican, ang 3 ka mga hutong nagsimbolo og triple nga gahom sa Santo Papa. Amahan sa mga hari, gobernador sa kalibutan, ug puli ni Kristo.
Ikapito nga kinaiya. Ang mapintas nga mananap mahimong usa ka relihiyoso nga gahom apil kini sa pagsimba. Pinadayag 13:5 ug 8. Og gihatagan siya og baba nga nagasulti sa mga butang nga dagko og mga pasipala og gihatagan siya og pagbulutan sa pagbuhat sulod sa kapatan og 2 ka bulan og pagasimbahon siya sa tanan nga nagapuyo sa yuta kansang mga ngalan wala ikasulat sukad sa pagtukod sa kalibutan sa basahon sa kinabuhi sa kordero nga gihalad. Ang kapapahan lahi sa mga paganong gingharian kaniadto tungod kay kini politikanhong gahom o relihiyosong gahom. Kini nga gahom dili kini kalibutanong panggobyerno apan apil kini sa espirituhanong mga butang. Ang pulong simba gigamit kaupat ka panahon sa Pinadayag 13, usa ka kapitulo nga nagpasidaan sa mini nga pagsimba. Kinutlo gikan kang Pope Pius nga ikasiyam, Disyembre 8, 1864, ang Katolikong relihiyon kinahanglan himuon nga bugtong relihiyon sa mga tawo, walay labot sa uban pang porma sa pagsimba. Ikawalo nga kinaiya. Ang mapintas nga mananap makig-away o maglutos sa mga balaan. Pinadayag 13:7, o gihatag kaniya ang pagpakigubat batok sa mga balaan o pagdaog kanila o gihatagan usab siya og pagbulutan ibabaw sa tanang banay o katawhan o sinultian og nasod. Ang mga protestanteng Kristiyano gipasanginlan sa pinakamakalilisa nga mga krimen o gideklara nga mo'y hinungdan sa dagkong mga kalamidad. Mapinta sila nga giakusahan ingon nga mga rebelde batok sa imperyo ingon nga kaaway sa relihiyon. Daghan ang giitsa ngadto sa mga mabangis nga hayop o gisunog nga buhi sa mga ampitheatro. Ang ilang silot kasagarang gihimo nga kalingawan sa publikong selebrasyon. Halapad nga katawhan nagakalingaw pagtanaw sa maong talan-awon ug nag-abi-abi sa ilang himalatyon nga pag-antos pinaagi sa ilang mga pagkatawo ug pagpalakpak. Ang manunulat sa kasaysayan nga si D. Aubergine ug si Wiley nagaingon nga kapin sa milyon nga inosenteng mga tawo gipamatay sa usa lang ka panghitabo. Kinutlo gikan kang John Calvin sa sulat nga iyang gisulat kang Emperor Charles nga ikalima. Akong gilimod siya nga puli ni Kristo. Kinsa sa iyang mabangis nga pagluto sa ebanghelyo, nagpakita sa iyang binuhatan nga siya anti-Kristo. Kinutlo gikan W. Lecky sa kasaysayan sa pagsaka og sa impluwensya sa spirito sa rasyonalismo, ang simbahan sa Roma nag-ula sa pinakadaghang inosenteng dugo kaysa sa bisan unsa nga institusyon nga mitungha sa katawhan. Kinutlo gikan kang John Daniel sa ang dakong laraw gibutyag. Alang sa di mapihigon nga tigduki-duki ang kasaysayan nagsimho sa mga pag-ihaw sa Romanismo diin ang tibuok kasyudaran gipapas sa walay kaluoy. Tungod lang kay nagsimba sila sa Dios sa paagi nga lahi sa Romano Katoliko. Unang Juan 2:22 nagaingon, kinsa ba ang bakakon kun dili ang nagalimod nga si Jesus mao ang Kristo? Kini mao ang Antikristo, katong nagalimod sa Amahan ug sa Anak. Kining mga gigikanan sa kinutlo dili pag-atake sa bisan unsa nga grupo sa tawo, atake kini alang sa yawa nga mooy responsable sa tanang kagubot. Ang Dios mismo ang nag-ingon kanato nga kini nga sistema adunay marka nga kinahanglan nga dili nato dawaton. Dalaygon si Ginoong Hesus nga iyang gipadayag sa iyang libro sa Pinadayag ang makamatay nga plano ni Satanas sa paglaglag kanatong tanan. Karon nga ato nang nailhan ang 8 ka mga kinaiya sa mapintas nga mananap sa Pinadayag 13 nga mao ang kapapahan nga sistema, tugutan nato ang kapapahan sa pagsulti kanatoon sa iyang marka. Kinutlo sa His Eminence James Cardinal Gibbons, ikasiyam nga arsobispo sa Baltimore nga nagasulat, usa ka adlaw may tawo nga mipulot sa Convert's Catechism sa Katolikong doktrina ni Peter Gearman ug mibasa sa pahina 50, pangutana, unsang adlaw ipapahulay? Tubag, Sabado ang adlaw ipapahulay. Pangutana, nganong nagbantay ta sa Domingo inay sa Sabado? Tubag, atong gibantayan ang Domingo inay sa Sabado tungod kay ang simbahan sa Katoliko nagbalhin sa pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. Nakuratan ang tawo og naguna-una nga siguro aduna gayoy sayop. Busa nagpadala siya og sulat ngadto kang James Cardinal Gibbons sa Baltimore og nangutana siya kung gibag-ubad siya sa simbahang Katoliko ang adlaw sa pagsimba gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Ang Cardinal mitubag oo gayud ang simbahang Katoliko nag-angkon nga ang pagbag-o iyang binuhatan. Ang maong buhat maong marka sa iyang simbahanon nga gahom og otoridad sa relihiyosong mga butang. Kinutlo gikan sa record sa Katoliko sa London.
Ang Domingo maoy marka sa among otoridad. Ang simbahan mas labaw sa Biblia. O kining pagbalhin sa pagbantay sa igpapahulay pamatuod ni ana nga kamatuoran. Ang balang igpapahulay sa Dios wala gayud gihimo aron usbo ni bisan kinsa mga higala. Mabasa nato sa Exodus 31:16 ug 17 sa paglihi sa adlawng igpapahulay ngadto sa tanan niyang mga kaliwatan alang sa usa ka tugon nga walay katapusan, kini moy usa ka timaan sa taliwala nako Dios ug sa mga anak sa Israel sa walay katapusan. Ezekiel 20:20 nag-ingon, ug balaan ang akong mga adlawng ipapahulay ug sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Dinhausab sa Ezekiel 20:12 ang Dios nag-ingon, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlawng ipapahulay aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kanila aron sila makaila nga ako mao si Jehova nga nagabalaan kanila. Kinutlo gikan sa katekismo sa doktrina ni Stephen Keenan. Pangutana, imo bang mapamatud-an nga ang simbahan may gahom sa pagpasiugda og mga piyesta sa lagda? Buot pasabot kinatibok ang balaod nga gituyo sa pagkontrol sa pamatasan o panghuna-huna? Tubag. Kung wala pa sayay gahom, dili unta niya mahimo kanang butang nga ang tanang modernong relihiyonista muuyon kaniya, dili unta niya mapuli ang pagbantay sa Domingo unang adlaw sa semana sa pagbantay sa Sabado, ikapitong adlaw. Pagbag-o nga walay otoridad dinha sa Biblia. Mga higala, nakita nato sa ilang kaugalingong sinulat nga ang sistema sa Romano Katoliko nag-angkon nga iyang gibag-o ang adlaw sa pagsimba gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Ang pagbantay sa Domingo mao iyang marka sa otoridad o gahom. Kini away sa panahon sa pagsimba sa imong Dios, imong magbubuhat, imong manluluwas. Hinumdumi nga ginapiki ni Satanas ang matag kamatuoran sa Biblia. Ang marka sa Dios iyang ilahanan sa gahom mao ang ikapitong adlaw nga igpapahulay, pagbantay sa igpapahulay. Sa lahing bahin, ang marka sa mapintas nga mananap timaan sa gahom, unang adlaw Domingo, pagbantay sa Domingo. Wala na hibalaan sa kadaghanan nga ang kapapahan nag-angkon sa pagbag-o sa adlaw sa pagsimba gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Giilis bagay sa kapapahan ang Domingo sa ikaupat nga balaod sa Dios nga mao ang igpapahulay o ila lang gihuna-huna nga gibag-o nila kini. Daniel 7:25. Og siya mosulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdon o yamot og magapaluya sa mga balaan sa halangdon o yamot. Og siya magahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan. Og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon og sa katunga sa usa ka panahon. Ang Daniel 7 og pinadayag 13 managsama nga tagna. Ubang version sama sa King James Version, nag-ingon sila maghuna-una sa pag-usab sa mga panahon ug mga balaod. Ang katekismo sa Katoliko nagpakita nga ang kapapahan nagsulay pagbag-o sa balaod sa Dios, gilabtan ang napulo ka mga sugo. Ang ikaduhang sugo nga nagpunting sa mga larawan og Dios-Dios, wala sa Katoliko nga sinulat. Og aron mabawi ang pagkawala sa usa, ang ikanapulo nga sugo gitunga sa duha. Ang ikaapat nga sugo, kun diin naghisgot ang Dios sa adlawng ipapahulay, nahimo ikatulo nga sugo sa katekismo sa Katoliko. Ang adlaw sa pagsimba gibalhin pinaagi sa mando sa kapapahan gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Ang kapapahan naghuna-una lang nga pagbag-o lang ang nahitabo. Apan matod sa Dios, dili balang adlaw ang Domingo. Ang ipapahulay sa ikaupat nga sugo sa gihapon nagapadayon. Si John L. Bryan nagsulat ni ini nga libro Pagtuo sa Minilyon ang mga credentials sa relihiyon sa Katoliko. Niingon siya, tungod kay Sabado, dili Domingo ang gisulti sa Biblia. Dili ba katingalahan nga ang dili mga Katoliko nga nag-angkon nga ang ilang relihiyon direktay nga gikan sa Biblia og dili sa simbahan, nagbantay sa Domingo inay sa Sabado? Oo gayod. Dili kini man nagkauyon, apan kini nga pagbago na hitabo mga 15 ka siglo sa wala pa natawo ang protestantismo, ug sukad ni adto kini nga batasan ginabantayan sa tibuok kalibutan, ginapadayon nila kini bisan og anaa kini sa otoridad sa simbahan sa Katoliko ug dili gikan sa teksto sa Biblia.
Kana nga pagbantay nagpabilin ingon nga pagpahinumdum sa inahan nga simbahan diin mibulag ang mga dili katolikong simbahan sama sa bata nga midagan palayo sa iyang puloy-anan apan nagdala gihapon diha sa iyang bulsa og litrato sa iyang inahan o buhok niini. Kabalo mo mga higala, nasakitan ang Dios sa dihang ang mga relihiyosong pangulo nagpili lang og siyam ka mga sugo ug nahimong hinungdan nga mapandol ang mga tawo sa iyang sugo sa adlawng igpapahulay. Unsa gikasaway sa Dios sa iyang karaang mga saserdote o ministro? Malakyas 2:7-9, Kamu nagpapangdol sa dagahanan diha sa kasuguan, kamu wala magabantay sa akong mga dalan, kundili adunay pagpasulabi hinuon sa mga tawo mahitungod sa kasuguan. Ang Dios nagingon nga ang mga relihiyosong pangulo diha sa panahon Ezekiel wala nagasunod sa iyang dalan ug gibugal-bugalan ang iyang balaod. Ang Ezekiel 22:26 ngadto sa 27 nagaingon, gilapas sa iyang mga saserdote ang akong mga kasuguan ug gipasipalahan ang akong mga balaang butang. Sila wala magbutang og kalainan sa mahugaw ug sa malinis ug gitaptapan nila ang ilang mga mata gikan sa akong mga adlawng igpapahulay. Ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Nagakahitabo gihapon kini karon. Daghang mga relihiyosong pangulo nag-ingon walay kalahian, tali sa Sabado ug Domingo, o bisan unsang adlaw mamahimo basta matinud-anon lang ka. Apan ang Dios sa gihapon nag-ingon sa Ezekiel 22:8, gitamay mo ang akong mga balaang butang ug gipasipalahan ang akong mga adlaw nga ipapahulay. Ang Ginoo magbubo sa iyang kasuko ni atong nagaingon sa mas Ezekiel 22:28, mao kini ang giingon ni Ginoong Jehova, sa diha nga si Jehova wala gayud magsulti. Dili pasagdan o kalimtan sa Dios kini nga mga pagdugang o pagkuha sa iyang mga pulong. Seryoso kini nga pag-angkon nga ang atong mga panghuna-una, yaha. Dili gayud nato butangan og pulong ang iyang mga baba o pasipalahan ang iyang gisulti. Ang kasulatan nagpasidaan kanato nga ang relihiyosong kalihukan walay pulos kung wala kita nagabuhat sa kabubuton sa Dios. Nagsulti si Kristo nga ang pagtawag sa ngalan sa Dios o bisan sa pagpangulo og dagkong manggihatagong serbisyo sa katawhan nga mga programa mausikan lang kung ang pagtuman sa kabubuton sa Dios wala gisunod. Ang kasulatan nag-ingon nga ang pagtuman mao ang pinakatinuod nga pagpamatuod sa tinuod nga relihiyon o tinuod nga sumusunod ni Kristo. Kadtong dasig kaayo nga nagaapil sa pagwali sa ngalan ni Ginoong Hesus ug wala nagatuman sa iyang mga sugo, dili makahimamat sa pagtugot sa Dios. Kadtong nagaisa sa sola scriptura, ang Biblia ug ang Biblia lamang ingon nga pinakataas nga otoridad makahimamat sa pagtugot sa Dios. Karon atong klarohon unsay bot pasabot sa pagka-protestante o protestante. Pagsupak batok, paglimod, pagsalikway sa pang-universo nga otoridad sa Santo Papa, kapapahan, simbahan sa Romano Katoliko o sistema sa kapapahan, pagpanghimatuod sa mga prinsipyo sa reformasyon nga gipakamatyan sa daghang mga reformador. Ang orihinal nga protestantismo nagtuo sa sola scriptura ug nagprotesta batok sa bakak nga relihiyosong pagtulunan sa kapapahan. Nangutana ang mga protestante sa Santo Papa nganong gibag-o ninyo ang balaang balaod sa Dios. Kinutlo sa St. Catherine Catholic Church, Mayo 21, 1995, nag-ingon, tingali ang pinakaklaro nga butang ang labing revolusyonaryo nga pagbag-o nga gihimo sa simbahan na hitabo sa unang siglo. Ang balaang adlaw ang igpapahulay, gibag-o gikan sa Sabado, ngadto sa Domingo. Ang adlaw sa Dios, Dies Dominica, gipili. Dili gikan sa pagsugo sa Biblia, apan sa pagsabot sa simbahan sa iyang kaugalingong gahom. Ang adlaw sa pagkabanhaw, ang adlaw sa Pentecostes, human sa 50 ka adlaw, miabot sa unang adlaw sa semana, busa mao kini ang bag-ong ipapahulay. Ang mga tawo nga naghuna-huna nga ang kasulatan mauray otoridad, makatarunganon nga mahimong Adventista del Septimo Dia o magbantay sa Sabado nga balaan. O kinotlo. Busa asa man ibutang ang marka sa mapintas nga mananap diha sa tawo, gisultihan kita sa Dios tina si Panadayag 13:16 o gibuhat niya nga mapatikan ang ilang mga kamot nga tuo kon ang ilang mga agtang ang tanan nga mga gagmay ug mga dagko ang mga dato ug mga kabos ang may kagawasan ug mga ulipon. Ang marka dili literal. Hinumdumi nga naghiskot kitag mga simbolo, propesiya. Ang agtang nagrepresentar og gunahuna nga atong gigamit pag-alagad sa Dios. Roma 7:25 ug ang kamot simbolo sa pagbuhat. Ecclesiastes 9:10.
Kadtong kinabubutong nagadawat pagbantay sa Domingo mamarkahan sa ilang agtang. Nagpili sila. Kadtong muuyon sa pagtrabaho sa ipapahulay aron makalikaw sa paglutos o sa kamatayon na markahan sa ilang kamot. Ang mga tawo nga nagbantay sa Domingo karon na anabay marka sa mapintas nga mananap, patubago na tuwa ang Biblia. Pinadayag 13:17 ug nga walay bisan kinsa nga arang makapalit kon makabaligya gawas ang may patik bisan ang ngalan sa mananap nga mapintas kon ang numero sa iyang ngalan. Wala pay bisan usa ka tawo nga may marka sa mapintas nga mananap karon. Adunay adlaw nga moabot nga dili na makapalit o makabaligya gawas kung anaa kay marka. Ni anang panahon na ang mga tawo mapugos pagpili kung motrabaho ba o dili sa ipapahulay sa Dios ug bantayan ang Domingo nga balaan nga adlaw. Mao ka na ang panahon nga ikaw markahan sa imong agtang o kamot. Ang paglapas sa ipapahulay usa ka seryoso nga butang kay naglakip kini og sala sa paglapas sa balaang sugo sa Dios. Unang Juan 3:4 ang tanang nagabuhat sa sala nagabuhat sa pagkamasopilon usab kay ang sala mao ang pagkamasopilon. Kadtong nagatuyo pagpasipala sa balang adlaw sa Dios karon, mawad-an og abilidad sa paghuna-huna og klaro nga pagtan-aw og musangpot sa kangitngit. Ang Juan 12:35 nagaingon unya si Jesus miingon kanila sa usa ka dereyot pa nga panahon, ang kahayag anauban kaninyo panlakaw kamo nga sa may kahayag pa kamo aron dili kamo hikalitan sa kangitngit kay ang nagalakaw sa kangitngit wala manghibalo kung asa siya paingon. Niining katapos sa mga adlaw mga higala, nagsugo ang Dios sa iyang mga manulunda sa pagpugong sa mga hangin sa kagubot sa kalibutan, hangtod adunay mahitabo sa iyang mga katawhan. Unsa kana nga mahitabo? Aduna kitay maluluyon nga Dios, apan may panahon nga kinahanglan matapos iyang kaluoy. May panahon pa ka sa pagpili sa iyang mga dalan. Pinadayag 7:1 ngadto sa 3. Ug sa human niini nakita ko ang upat ka mga manulunda nga nagtindog sa upat ka pamag-ang sa yuta nga ginapugnan nila ang upat ka hangin sa yuta aron dili maghuyop ang hangin sa yuta ni sa dagat ni sa bisan unsa nga kahoy. Nakita ko nga misakang usa-usab ka manulunda gikan sa silangan nga adunay patik sa Dios nga buhi. Ug nagasinggit sa taas nga tingog sa upat ka mga manulunda nga kanila gihatag ang gahom sa pag-among-among sa yuta sa dagat nga nag-ingon, dili ninyo pag-among-amongan ang yuta ni ang dagat ni ang kakahuyan hangtod nga mapatikan namo ang mga ulipon sa atong Dios diha sa ilang mga agtang. Ang naghuyop nga mga hangin nagrepresentar og panag-away gubat ug kagubot. Ang Dios nagapugong sa makaguba nga kalaglagan gikan sa kalibutan hangtod ang iyang mga katawhan makahimo sa ilang desisyon alang ubato kaniya ug sa tanan nga iyang gibarugan. Dili igo ang pag-angkon nga nag-alagad kita sa Dios. Kinahanglan natong mutuman usab kaniya. Kinsay makadawat sa kasuko sa Dios sa katapos sa mga adlaw? Pinadayag 14:9 og 10. Og may laing manulunda ang ikatulo misunod kanila nga nagaingon sa taas nga tingog kung kinsa ang nagasimba sa mananap nga mapintas og sa iyang larawan og nagadawat sa timaan sa iyang agtang kun sa iyang kamot, siya magainom usab sa bino sa kaisog sa Dios nga gitagay sa walay simbog sa kupa sa iyang kaligot-got og pagapaantuson siya sa kalayo og azufre sa atubangan sa mga manulunda nga balaan og sa atubangan sa kordero. Unsay kasuko sa Dios? Pinadayag 15:1, og nakita ko ang lain nga ilhanan sa langit dako kahibulungan 7 ka mga manulunda nga may 7 ka mga hampak nga mao ang katapusan kay diha kanila natapos ang kaligutgot sa Dios. Mga higala, ingon nga mga Kristiyano nga nagatuman sa sugo sa Dios, angayan ba natong kahadlukan ang umalabot nga 7 ka mga hampak? Dili gayod. Ang atong manluluwas nag-ingon, ayaw kahadlok, ug naghatag ka nato og atusan ka mga saad sama sa Salmo 91, versikulo 10 ug 11. Dili mo abot kanimo ang kadautan ni magapahaduol ang kamatay sa imong balong-balong, kay siya magasugo sa iyang mga manulunda sa pagtan-aw kanimo sa pagbantay kanimo sa tanan mong mga dalan. Amen. Kadtong adunay timaan sa Dios gisaaran og kaluwasan ug pagpanalipod gikan sa 7 ka mga hampak. Daghan kaninyo nakapangutana ang Estados Unidos ba nahisgutan sa propesiya? Palaluman nato sa makadyot ang ato nga pagtuon. Pinadayag 13:11 ug 12, nakita ni Juan ang lain na usab nga mananap nga mapintas nga nagagimaw sa yuta sa panahon nga ang mapintas nga mananap sa bersikulo 1 nahiadto sa pagkabihag sa bersikulo 10. Ug siya may duha ka mga sungay sama sa usa ka kordero ug nagsulti siya ingon sa usa ka dragon, aduna usa lamang kanasod nga makapasar nga kwalipikado sa ikaduhang mapintas nga mananap. Ang gahom nga gihulagway mamahimong bantugang nasod aron kini makagamit sa otoridad ibabaw sa tanang mga nasod sa kalibutan. Motindog kini sa yuta nga wala gipuy-an nga teritoryo.
Ang gahom magabaton og sama sa karnero nga kalidad, taas nga prinsipyo sa kagawasan o pagkapatas, mga hiyas ni Kristo. Apan pagkahuman, kini magasulti sama sa dragon. Ang konstitusyon sa Estados Unidos may epekto pagsugod ni atong 1789 duol lang kaayo sa pagtapos sa 1,260 katuig nga propesiya na himong independe ang Estados Unidos sa insaktong panahon nga gisulti sa Dios. Ang nasod sa doble ni atong 1850 nagsulti mahitungod sa Estados Unidos ingon maanindot nga imperyo nga may tumaw og tunga sa kalinaw sa kalibutan nagadugang sa iyang gahom ug garbo matag adlaw. May duha siya ka mga sungay sama sa karnero. Ang sama sa karnero nga mga sungay nagpaila sa pagkabatanon pagkainosente pagkamalumo sigo nga nagrepresentar sa kinaiya sa Estados Unidos sa dihang gipakita sa propeta ingon nga mitumaw sa 1798. Ang mananap nga may sungay nga sama sa karnero nga nagasulti sama sa dragon nagpunting sa makapahingangha nga panagsumpaki taliwala sa giangko ni ini nga nasod ug sa iyang gikinabuhian. Ang tagna nga kini magasulti sama sa dragon ug maghimo sa tanang gahom sa unang mapintas nga mananap. Klarong nagtagna sa pag-uswag sa espiritu sa dili pagkamasuguton ug umalabot nga paglutos. Unsay duha ka makalilisa nga butang nga ipabuhat sa mga tawo niini kaduha nga mapintas nga mananap pinadayag 13, 12 ug 16. Og nagabuot siya sa tanang pagbulutan sa nahaunang mananap nga mapintas sa iyang atubangan ug ginapasimba niya ang yuta ug ang mga nagapuyo niini sa nahaunang mananap. Kansang samad nga ikamatay na ayo na. Ug gibuhat niya nga mapatikan ang tanan nga mga kamot nga tuo kon ang ilang mga agtang ug ang tanan nga mga gagmay ug mga dagko, ang mga dato ug kabos, ang may kagawasan ug mga ulipon. Ang Amerika mao'y mangulo sa pagpugos sa mga tawo sa pagdawat sa marka sa mapintas nga mananap kining matahom nga nasod sa dili madugay, magasalikway sa relihiyosong kagawasan ug magpugos sa mga tawo sa sayop nga pagsimba. Sa dihang ang mga nagapangulo nga simbahan sa Estados Unidos magkahiusa sa common nga punto sa doktrina, impluwensyahan nila ang Estado sa pagpatuman sa mga mando aron mapadayon ilang institusyon. Dayon ang protestante nga Amerika maghimo og imahe sa hierarkiya sa Roma ug ang pagpahamtang sa sibil nga silot sa mga nagasupak mahitabo gayod. Unsaon pagkonbinser sa ikaduhang mapintas nga mananap ang mga tawo aron maminaw sila niya? Pinadayag 13, 14 og nagabuhat og dagkong mangilahanan lakip ang kalayo sa langit gipakanaog niya sa yuta sa tubangan sa mga tawo og iyang gilimbungan sila nga mga nagapuyo sa yuta tungod sa mga ilahanan nga gihatag kaniya sa pagbuhat sa tubangan sa mananap nga mapintas nga nagaingon sa mga nagapuyo sa yuta nga madagbuhat sila og usa ka larawan alang sa mananap nga mapintas nga may samad sa hinagiban og nabuhi. Ang imahe usa ka kopya. May hiyas kini sa orihinal. Ang bugtong entidad nga may anaan ni ining tanang walo nga kinaiya sa tibuok kasaysayan mao ang sistema sa Romano Katoliko nga mao ang unang mananap nga mapinta sa pinadayag 13. Tan-awa kana sa kasaysayan mga higala mismo sa imong kaugalingon kini gahom nga naggamit sa mga kagamitan sa estados aron pagpatuman sa iyang mga doktrina bisan pa kini nga mga doktrina supak sa pulong sa Dios. Ang ikaduhang mapintas nga mananap maghimo sa sama, nagakakit-an nato ang mga ilahanan niini nga nagakahitabo sa atong mga adlaw. Ang ikaduhang mapintas nga mananap ang gagamit sa boycott ug hulga sa kamatayon aron mapugos ang katawhan pagsunod. Pinadayag 13, 15 ngadto sa 17, matud pa sa kasulatan ang marka ipatuman pinaagi sa pagpahamtang sa mga silot sa ekonomiya sa bisan kinsa nga dili gusto mo dawat sa marka. Ang imahe mao ang pagkahiusa sa simbahan ug sa estados kauban ang pinugos nga pagsimba. Ang sama sa karnero nga mananap magsulti sama sa dragon. Hinumdumi ang Dios wala nagapugos sa atong pagsimba o pagtuman. Sa gugma, kanunay taniyang gihatagan sa kagawasan sa pagpili. Unsay gisulti sa mga tinunan mahitungod sa pagtuman sa Dios o sa tawo? Buhat 5:29 og mitubag si Pedro og ang mga apostoles og nanag-ingon, kinahanglan magsugot kami sa Dios labi kay sa mga tawo. Sa Mateo 15, versikulo 9, apan kawang lamang ang pagsimba nila kanako nga nagatudlo sila sa mga pagtulunan nga mao ang sugo sa mga tawo. Kini nagpasidaan kanato nga walay punto ang pagsunod sa pagtulunan sa tawo kay wala kini sa labutan, dili epektibo, kawang og walay pulos. Unsay akong buhaton aron makasiguro ko nga dili ko makadawat sa marka sa mapintas nga mananap pinadayag 14:12. Ani ang pagpailob sa mga balaan, sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios ug sa kang Jesus nga pagtuo. Ang mga balaan sa Dios mao iyang mga linuwas nga magpuyo sa langit hangtod sa hangtod kay ilang gituman ang tanang napulo ka mga sugo sa Dios. Nagpahiangay kanato sa iyang kinaiya. Og nahigugma kang Ginoong Hesus og gusto nga mahisama kaniya kay si Ginoong Hesus nagtuman sa tanan nga mga sugo.
Ang pangutana anaa dinha sa pagkamaunungon kang Ginoong Hesus o sa Antikristo. Ang dakong away mahitungod sa kung kinsa imong gisimba. Marka sa mapintas nga mananap katumbas sa pagsimba sa Domingo hinimong nga tradisyon sa tawo pinadayag 13-4 o gisimba nila ang dragon kay ang iyang pagbulutan gihatag man niya sa mananap nga mapintas busa ilang gisimba ang dragon klaro nga wala kabalot tungod kay kini nga dragon naghatag sa iyang gahom ngadto sa mapintas nga mananap piki kini nga sistema ug ang kalibutan nagsugod paghuna-una sama niini nga mananap ug nagsunod niini sa iyang panghuna-huna. Sa lahing bahin ang marka sa Dios, pagsimba sa ipapahulay balaod sa Dios sa kagawasan. Pinadayag 22:14, bulahan sila nga nagabuhat sa iyang mga sugo aron may katungod sila sa pagduol sa kahoy sa kinabuhi. Ang matag tawo kinahanglan maghimo og desisyon, alang o batok sa Dios. Mateo 12:30, ang wala magauban kanako, batok siya kanako ug ang dili makig-ipon kanako, magapatibulaag. Hulagwaya ang panon sa katawhan nga nagatapok. Sa ilang atubangan, adunay koral. Sa pikas nga bahin sa koral, nagatindog si Ginoong Hesus nga nagapahiyom. Sa pikas nga bahin, nagadali si Satanas. Si Ginoong Hesus ug si Satanas nagsugod og tawag sa mga panon. Matag usa, matag tawo, nagdesisyon sa ilang kaugalingon kinsa ilang pilion nga agalon. Si Ginoong Hesus ba o si Satanas? Ang katapusang tawo may desisyon nga dili siya mopili sa bisan asa nga grupo, hinuon misaka siya sa koral ug nagpabitay sa usa niya katiil. Dili siya ganahan molihok. Busa milakaw na si Ginoong Hesus ug nahanaw kauban sa iyang mga sumusunod. Si Satanas usab mihawa kauban sa iyang grupo. Ang tawo sa koral naglingkod nga nag-inusara, nagpahiyom ug naguna-una nga utukan gayud siya. Apan kalit lang, may nakita siya nga nagpadulong kaniya. Nailhan niya nga si Satanas ni og mikurog siya. Og ingnan siya sa panulay, tala na, padayon na ta. Naglibog siya og mitubag, o dili ko, wala ka na akong gipili, wala ko'y gipili. Mingi si Satanas, nagpili ka, imong nakita ako ng koral. Mga higala, walay pagduha-duha sa kong nauna kung asa ko nga bahin gusto. Ikaw. Nagpasidaan si Ginoong Hesus ang wala magauban kanako. Batok siya kanako. Mga higala, ang dili pagdesisyon, usa ka desisyon. Kung wala nimo giangkon si Ginoong Hesus nga imong manluluwas, kinsa may muluwas kanimo? Ang Biblia tin-aw nga nag-ingon si Ginoong Hesus ang pultahan, ang ganghaan sa langit, ang bugtong dalan pasulod. Ang Juan 14:6 nag-ingon, walay makaato sa amahan gawas pinaagi kanako. Kinahanglan nato pilion si Ginoong Hesus ug motindog sa kamatuoran. Atong gitun-an ang iyang mga pulong karon, mubalik siya sa dili madugay, wala nay panahon sa paglangan. Higala, nagalingkod ba ka sa koral karon nga gabi? Nabati mo ba ang pagtawag ni Ginoong Hesus karon? Nakita mo ba sa imong Biblia nga ang mahinungdanon nga isyu nga naglibot sa katapusang hitabo, pagsimba? Ako nagaampo nga imong masabtan ang pagka-importante sa 8 ka hinulagway nga kinaiya sa mapintas nga mananap nga gihatag sa Dios kanato dinha sa pinadayag 13. Karon, gusto mo bang moingon kang Ginoong Hesus gipili nako ang mahigugmaon nga pagtuman kanimo? Kung mao, tuplo ka ang ling sa ubos ug himua ka na nga pagpili. Gusto ba nimo moingon dili nako gusto mo simba sa mananap nga mapintas o mudawat sa iyang marka, pili usab ka na. Handom ba nimo nga pahibaluon si Ginoong Hesus nga imong gidawat ang igpapuhulay sa Biblia? Buhata ka na, pilia ka na. Siguro karon gusto nimo pahibaluon si Ginoong Hesus nga gusto nimong magpabautismo. Padayon o buhata ka na nga pagpili. Duguti ko pag-ampo kauban kanimo. Langit nun nga mahan, nagaampo ako nga imong humpayon ang sibisan kinsa nga nakigbisog sa imong kasulatan karon. Nagaampo ko nga ang matag usa ka namo tin-aw nga makakita sa mga puntos nga nagahulagway sa propesiya sa Biblia kung kinsa ang mapintas nga mananap og ang iyang marka. Nasayod mi nga mobalik ka sa dili madugay, matag usa ka namo kinahanglan maghimo og personal nga desisyon kung asa kami nga bahin. Uban ni ang matag usa sa pinasahi karon og ipadala ang imong balaang espiritu sa paggiya kanila sa imong pulong. Nasayod ko nga na ay nagapaminaw nga nagauban kanako sa pagpakigsaad sama kang Josue, nga alang kanako og sa akong panimalay, alagaran
ko ikaw ug pilion ko ikaw. Sa bililhon og makagagahom nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Hinumdumi ang among live nga mga magtutudlo sa Biblia nagahulat karon sa pagtubag sa inyo nga mga pangutana. Tuplo ka lang ang link sa upos. Salamat kaayo sa inyong paggahin og panahon uban kanako. Uban ni ako sa sunod nga makaiikag nga hilisgutanan ang babayeng makihilawason dinhilang sa paghubad sa mga tagna sa Biblia. Pili ang dalan sa Dios. Maayong gabi.